Gihugupan sa mga kandidato ug ilang mga supporters ang nagkadaiyang buhatan sa Commission on Elections kon COMELEC ning katapusang adlaw sa pagduso sa mga Certificate of Candidacy o COC. Di man hinuon kini sama sa gidaghanon sa milabayng mga unang adlaw, aduna paggihapoy mga mipili nga itunong sa deadline ang ilang pagsumiter sa COC. Kapin sa 1,500 ka mga kandidato sa North District sa Dakbayan sa Sugbo ang nisabit na sa ilang COC ug masusama usab sa gidaghanon sa mga nisumiter na sa South District alang sa nagkaduol nga barangay ug sangguniang kabataan elections. Ang election officer sa COMELEC Cebu City North District Attorney Marshall Sarno mibutyag nga bisan pa moabot sa dulan 10,000 ka mga Sugboanon ang niadto sa COMELEC sukad Lunes, hapsay lang gihapon ang dagan sa COC filing. Smooth, more despite na yung crowd sa gawas, ay natural man gina siya kay to think 1,500 good excluding supporters. So imong kwintahon siguro naaguro ta diri sa for the past 5 days naaguro ta sa mga sa North District lang alone natay 5,000 ka mga taong kuyog, including supporters. Way labot sa Southwood, similar guro. So more or less 10,000. Wa mi ga-expect nga naapay daghan nga mo file. Gani atong naabtan ng all-out nga suporta sa mga supporters sa Barangay Tihero sa ilang incumbent barangay captain ug aspiring nga mga konsehal ug mga kandidato sa SK. Salamat ko no sa suporta sa katawan sa Tihero nga nag-back up gyud sa among grupo. Salamat kayo nga sa suporta, full support yun sila nga natagbaw sila sa among serbisyo sa barangay. Excited and at the same time passionate po. Kay na naman kasuhan mo ko serve sad pero sa school pa niya. Excited ko madasya sa community na pod karon. So we are here to represent Barangay Tihero. So with God's grace, daghan patag mga plano, projects nga atong ipatuman sa atong barangay nga sigurado jud ko nga mapuslan sa ato ang mga residente diha sa maong barangay. Si JR Pipito kinsa modagan isip kapitan sa Barangay Tisa, kipahimug-atan nga panahon na sa mga kabatan-unan nga mangulo sa ilang barangay. I think panahon na gyud sa mga kabatan-unan nga ipakita nga kaming mga kabatan-on ligdong og ang among tuyog tumong ang tinud-anay ug tiunay nga serbisyo ra gyud para sa Barangay Tisa. Mao ra gyud. It's not if ever I'm gonna win in this election. Sigun sa election officer sa COMELEC Cebu City South District Megumi Tapia, nga wala sila'y problemang nadawat sa usa ka semana nga COC filing. Doon na lang hinuoy tulo ka mo kandidato unta sa SK nga wala na nila dawata tungod sa age restriction. Wala man gyud tay na encounter nga mga problema. Kay ang atong COC karon, klaro kayo ang kanang iyang instruction. So dawaton ra gyud namo ang katong complete. So meaning way mga blanco. Unya katong mga nay nag-overage, gamay ra kay namin na-encounter nga mga overage or underage, sabot ra man sad sila. Samtang sa Dakbayan sa Mandaue, mukabat na ngadto sa 1,000 ug 100 ang nakafile sa ilang COC. Sa syudad sa Lapu-Lapu, moabot sa kapin 1,300 na ang nakaduso sa COC o gipaabot nga madugangan pa ang maong numero karong adlaw. Gani gihulagway sa kapulisan ug COMELEC nga hapsay ug malinawon ang filing sa COC sa syudad karong tuiga. Sa kinatibuk-an sa Central Visayas, niabot na sa 85,555 ka kandidato ang malampusong nakaduso sa ilang COC. Pahinumdum sa katawhan ilabi na sa mga modagan nga mga kandidato nga likayan ang pagpangampanya sa dili pa ang hingpit nga campaign period nga gitakda Oktubre 19 hangtod 28. Kauban si Mary Francis Lynn Kaayon, kini si Queenie Holigon alang sa MyTV Cebu.